Mo ni ang gaingon nga Digimon ka? Kinsa day ka? Someone you do not deserve to know. Alik na. Unta na. Ha? Gutom jud ko. Inong tikadaan ha. Nga ganindot ra niya akong porma. Pero maski piso, wag yun ko dari. Unsa man ka, mura magkagwa maanad. Ako may bahala nimo. Dili Sorry. ta kaon biki. Mura gamit jud diri. Ay, kaon na sad. Libre na sad. Halos everyday na lang gid siya kasigig pang libre. Ano ka ha? Lara, salamat din ng OOTD na korona. Unsay OOTD? Outfit of the day ba? Ka-OA ba nimo oy? Mura kag just now. Mautada lang ko ba? Almost, amat na ta sigig kuyog-kuyog. Sige kag pahagad na og laag. Nya, sige pa jud kag pahagad na kog kaon. Sama ni ron nga ta, cheer treat di ba? Nya, antod karon. Wagi po ko kabalo sa rason nga nung gitreat ko nimong ingon ani. Ha? I'm sabi ka nang naglain akong tiyan, mag-CR sa ko ha. Sure ka? Ano sa pag-share sa ka? Go. Ronald man yun. Apre! Lagi siguro yun dali. Apre! Ronald giday. Gusta na mga bre. Oh. Kira sa kayo, pre. Nalagi ka. Sorry ginagmay. Nya. Wala gamay mo oy. Ako? Magmaoy? Babayi? Mauyan? Basing kalimod ka pre nga. Ikigatudlo na ako. Nga, collect and collect. But later, I'm select. Sonsa naman na pre. Oy! Puti ni kita. Alay ka dito sa. Ako? Mohotdan? Kita? Mohotdan? Unsa ka man. Siyempre. Ay, pre. Lingkod isa. Okay na bro. Pero, same kuyog. Oh, si Clara. Si Clara niyo. Muna ang kuyog. Sa pila ka tuig na kong hinulat, aniya nagyud ang duha sa atubangan. Wala magdahom nga kita jong duha ang magkadayon. Ano sana man sad ni? Gitinutukay naman silang duhay noon. Ikaw ang akong pagkain. Ano ako may saging binuangan oy. Sige, paksit ron. Taraw. Hilo kag bap. Paitan ni oy. Pero wala ako binuangan ani. Nga nagdili raman ako eh. Kuya, dala ako sa layo, be. Kinsa di ka? Dala ako sa lugar nga walang toxic, kuya, be. Oh, di mo ko mamasahiro. Sige na, kuya. Dala ako sa lugar nga walang toxic. Ma'am, wala am tangko ko sabot unsa ng toxic ma'am oy. Unsa di na? Dad ako sa lugar nga walay samok. Aw, ing ana. Dili kay man ka nga toxic. Oh, helmet oh. Rank down na sa gaan ni ron. Di man ta ko masahiro eh. Kay taas naman kog agi. Kalit man sa nigsakay ni Miss Beautiful oy. Kawon mong mayo di pre ah.
ako'y bala ka na. Yay! Sana all. Maglibre ka, pre? Murag, mahugi mo na gid. Pero, biyan sa tama, kay ako pa ning askaso ng bagong building. Ha? Buong building? Nag... Siguro ang tag-iya dire. Ha? Kaila mo? Kaila ka ayo mi. Mo niyang pangandoy nga maapil aning negosyo ha. Ug mao sa rason nga nagbuwag mi. Clara! Ipapili siya sa iyang ginikanan kung ako ba o kaning negosyo ha. Pero kasabot raman ko nga obedience brings blessings. Mao nang I am happy for what you have become, John. Ug nag mao di ay nga sige kog kuyog-kuyog nimo kay ang rason kay baw ko nga siya imuhang best friend. Aw. Abi mo gunawag na ibog ka na ko. Sige mo pang libre. Nya, sige pa ka og laag. Bibilab, wa kami ngawan ako. Ano yung gusto sa number 1? Abi gina ko the whole time nga nagkuyog ta na ibog ka na ko. Ya ika no ha. Batia sag tawagan ninyo oy. Sana all bibilab. Mao na akong talent. Kaya gyapon ako makatawa. Bisag sakit na. Ako na lang ikatawa ka ba gid ko nga nasakitan ko. Gatuo gid ko naibog ni siya nako. Ma'am. Dili ti kagidala kay sure ko nga malingaw ka. Nana sila basketball court, bilyaran, then napod sila swimming pool og mga lamian nga pagkaon. Sige kuya. Salamat kayo sa tanan. Alex lang ma'am, or Lex. Aw, dili ka magpakuya. Okay. Pila tanan akong bayro nun, Alex? 60 lang ma'am. Call me Stacy. Okay ma'am Stacy. Koala ng ma'am. Kay mura tag maestra ana. Okay, ikaw bahala. Stacy. Since taas-taas ng pag-agi, then wala naman sa ko'y buhatonon. How about, kuya ganti ka? Ako yung mong tour guide. Ay, ayaw ra oy. Okay ra ko and maikog sad ko nimo. Ay, ikugoy. I believe nga nanay purpose ang pag-meet nato karon. Aw, ikaw okay ra sad nako para at least nakoy kas restorya dere. Oh, okay, let's go. Na-fall na ba akong Bella? Madlock lang ko kay basin unsa niya nanoon sa akong barkada nga nipatol kong Bella. Bella, gipaariti ka kay mga kog sorry nimo. Sa mga butang nga wa nakapalipay nimo. Ug sa mga nabuhat nako nga bati diha kanimo. James, sawa ba ka nangayog sorry nako? Napasaylo na ti ka. And feel na ko kailangan gyud to mahitabo. And naka-realize ko, dili ikaw akong kalipay. Mao ba Bella? Bella, makigbalik unta ko. And I promise, nga mausab na ko. Ug katong mga tanang bati nga nabuhat na kong before, manindot na to. Ug labaw sa tanan Bella, dawat na tika. Dawat na tika, please, Bella. Please. Please. James, dili na ko. Kapoy na? Aside sa kapoy na, naanay nagpalipay na ko. So,
At least karon, naklaro na. Wala na ta. Sorry kay Lord. Kinabuhat na ko to, Bella. Hi, Ma'am, Sir. Good morning. Welcome to Sweet and Tourist Inn. Ma'am, by the way, naaday tay promo karon. Tanang klase sa food, 50% kung couple ang mukaon. Mag-uyab mo? Yes, ma'am, we have me. Okay. Then, follow me. Bibilab. Sana all bibilab. Pero, wait sa ha. Ako sa explore ang negosyo sa akong best friend. Feel at home, bro. Feel at home ka dyan. Tuwagang naibo ka na ako na. Pero, such a user di ay. Duh. Apre. Bitaw. Okay na. Tamo ka, oy. Ganda lang. Sorry kaya sa mong pagkuwang ni mo. May napakoy chance. Kaibaw ka. Mauro dyan na akong gipaabot. So, can you be my baby love again? Ingon gud sila nga di ta magdugay tan-awa ra gud layo na tag na aptan magpadayon magpakaligon maghigugmaay kay